Patok sa social media kining negosyo nga gitawag og puto art nga gikahinaman sa mga netizen. Kay gawa sa kamabuluko niini, siguradong swak usab kini sa panlasa sa mga sugbuanon. Ug sa ta kining hanep buhay nga istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Hashtag Instagrammable worthy kining photo art nga mipatok karon sa social media sa usa ka photo baker. Ang mga yanong kakanin sama sa 80, puto o uban pa, mas gipa-level up pinaagi sa paghanay niini sa bilao. Usa sa mga nagnegosyo niini si Viverly Libores, lumad nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod niya nga iyang gigamit ang iyang abilidad sa pagluto og mga kakanin aron lang unta pang merienda. Wa niya damha nga kini ang motubos kanila panahon sa pandemya aron maka extra income. During pandemic, so wala gid kanang wala jud tay lingaw ba, so moto nga ni try ko og kanang luto-luto og kanang mga kakanin. So moto nga ako gid try og kanang patilaw, pa-fritate may nana. So far kanang maayo man pud ilang feedback, so ako nakauna ako nga nganong dili man ako ni try og kanang baligya. Iyang gihulagway nga dakong tabang kini ilabi na sa iyang pamilya. Giasoy niya nga sa puhunan nga 300 pesos lang, iya kining mas napalambo pinaagi sa pagpost sa social media. Ang giisip nga habi ra unta kaniadto nahimong negosyo ni Beverly nga naghatag kaniya og hashtag hanep buhay. Kauban si Clans Gabutin, Marco Giabelia. Balitang Bisdak.